Mga kaigsunan og mga mahalamong tigpaminaw nining tungora karon. Ano na sab kini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. Kinasingkasing ang mga dapit kaninyo o usab mga panghinaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din may magamit na to sa mga pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga gitulo ni Master kanamo pa din sa ang among mga pagpanudlo labi na sa pagpamatod sa nakasulat sa Biblia nga inubanan sa mga referensya sa pagtugot ni Master pero gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungora among mga pagpanghinaot sa makiigsunan sa sulod sa PBC compound nga kanunay kamo nga naa sa hugot nga pag-alagad isip pagkaday hard sa PBC. O sa tanang makiigsunan sa nagakalalaing mga dapit labi na sa mga chapter president nga nag-abaga sa pag-angkon sa radio station para may alagad o masabta nila ang atong pagtulon ang PBC. O kumusta kaning tanan sa nagakalalaing mga dapit? O labi na kang Brother Cherry Idkila diri dapit sa Taguluan. Kumusta kanimo, Brother? O sa tanang mga membro, dili nato kalimtan ang atong obligasyon, ang atong contribution para sa PBC Palace Reconstruction. Ug nining tungura baga paila pa ang kauban pang ibanghilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Dibs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuonan. Katangbayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug naihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibanghilista. Kamusta kaninyong mga igsuon ug mga kahigalaan? Kini karon ang inyong igsuon, Brother John Kenneth L. Mangalos. Magkauban karon aron sa pagtuon sa mga kamatuoran aron sa pagpadayon magpaila pang ubang ibanghilista. Kumusta og mayong pagpataling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ibanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo mga kaigsuonan pinagis paghatod sa kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa sa pagtulunan sa PBC mga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O nini karon nga inyong pagpatilinghog kamo na niana ang among mga gipanimbaya. O ato usab nga gipahinumduman o gipahibalo ang tanan nga mga kaigsuonan nga miyembro sa pagtulunan sa PBCM nga dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini mga kaigsuonan ang March 10, August 19 ug ang December 29. O giawag ang tanan nga mga miyembro sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa inyong pagpatalingog mahigalag mga kaigsunan dinis Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Radio Ronda matag adlaw nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon live sa Facebook ang atong programa ug makita usab kini sa YouTube mga kaigsunan. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsuonan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog Radio Ronda. Matagadlaw Domingo alas 6 ngadto sa La City ang tagnas kagabion. Live gyapon sa Facebook ug makita kini sa YouTube. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsuonan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag adlaw Sabado kita sa inyong pagpatalinghog. Duha ka hugna mga kaigsuonan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapuno ug mabati sa ikaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Live gyapon sa Facebook ang atong programa. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato dinhi sa Kidapawan City ug sa probinsya sa North Cotabato? Nga atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradio. Matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang tagna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Kumusta usab sa mga tigpaminawa nato og mga kaigsuonan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental?
Ang atong programa mabati dinhi sa Bay Radio Waikurat FM matag-adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa mga tigpaminawan nato dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA matag-adlaw Domingo mga kaigsunan duha ka hugna sa inyong pagpatalinghog unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon ug mabati kini sa kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa pagtulunan sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan dinhi sa Tandag City ug sa probinsya sa Surigao del Sur? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXBP Sure FM matag-adlaw Sabado sa inyong pagpatalinghog. Dinhi sa maong sibihan ala una ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon ug live kini sa Facebook gidumalahan kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado ug atangi usab ang bago na to nga radio station dinhi sa Tago, Surigao del Sur, Like FM mga kaigsunan nga mabati kini pipila ka mga Domingo karon nga bulan sa January. Kumusta usab sa mga kaigsunan dinhi sa Batu, Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM matag-adlaw Domingo alas 7 or alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion mga kaigsunan. Og ato pong pangamustahon ang atong mga igsoon diri sa United States of America. Sila Sister TCE Colihat og si Sister Lily Patterson. Og ato pong pangumustahon ang Amakiton Jeremias family, labi na kay Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Ug ato pong pangumustahon ng usa ka PBCM member si Brother Primo in Sabang. Ug ato pong pangumustahon ang magtiayon sila Brother Florentino Albarico ug si Sister Remedios Albarico. Ug ato pong pangumustahon ang chapter president diri sa 230 LSU MH del Pilar Street pinagsama Taguig City si Brother Rinaldo Obiso. O ato po pangumustahon ang PBC member si Perle Puntillas. O ato pong pangumustahon ang atong legal counsel si Attorney Ramil G. Carion. O aron sa pagpadangat sa pangutana, i-text lang diri sa numero 0917-811-8882. Ug ato po rin i-display sa screen ang atong mga bag-ong basahon, mga kaigsunan. Kung naglantaw ka mo sa atong video, makita ninyo ang atong mga bag-ong basahon sa PBCM. Approve kini ni Reverend Charlie. So kuha na ka mo og copies ni ini. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. O atong ipahibalo usab sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak or gi-expelled na kini sa pagtulunan sa PBCM. Makita ninyo sa screen ang iyang hulagway na ug kun aduna may iyang mga gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang ug walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister and Executive Vice President nga mo'y gisaligan nga nagdumala sa pagtulunan sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio. O dinihigayon na mga higalag mga kaigsunan na ron sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungora karon Brad Ronnie, Brad Deber, Brad Kenneth, ang ato karong paghisgutan ang bahin sa atong pagpakita lugar sa atong uluhan nga pagadadon mao kini ang pagkasinugo sa katawhan sa Dios dili ikaw mismo ang magapahalaw na. Pero sa dili pa nato hisgutan kini ato sang pangamustahon ang mga nagapangutana kanato Bradeber o atong gihangyo sila nga ilalang sundan tungod kay matagbaw ra sila pod sa atong pagtubag tungod kay doon nakita asikasuhon nga kining atong gisgutan karon nga pagtuon sa atong gihisgutan nga ang pagkasinugo
sa katawhan sa Dios, dili ikaw mismo ang magapaluna. Kay part ra gyapon ni sila, kay time welcome nga kung mahimo silang membro, apil kini sa pagkakamatuoran nga masabtan ninyo, dili lang kay katulang ang inyong gipangutana, busa sabton lang sa ninyo kami. Ayaw lang pud mo nga inyong i-miss ang inyong pagsunod, kay basin sa panahon nga pagtubag na namo, wala na hinon mo makadungog. Usa to sang pangamustahon, Brother Dever. Okay, Rev. Mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi ato makita si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaduha, Familia Cubias. Ang ikatulo, Guhilde Efraim. Ang ikaupat, Efren Anino Guhilde. Kumusta kaninyong tanan nga nagapangutana kanamo nga nagapaabot pod sa pagtubag? O ato sang ipakita ang kalihukan sa atong miagi nga katiguman sa December 29, 85th birthday anniversary sa atong magtutudlo. Dili man nato ipanghambog, Brad Ron, ang gidaghanon kay kini nga gidaghanon nato og sa uban nalupigan ra pod ta sa gidaghanon, pero ang pag-ilas ka matuoran wala diha nga pasinder-sinder, pero botla natong ipakita kay kining atong kauban sa una nga nikigkaakbang na nga kita na hinoy pagaluwason nga apil man ang mga katawhan nga wala paganis PBC mo to'y luwason nato. Sa dihang akong gitudluan kay gisugo ni Master nga tudloy kini si Hermoines Macarayo hasta si Danilo Nakwa sa pagkamimbro na nila, naon sa bahinon nga kita na may pasabton sa kaluwasan nga kining giwali nila nga Espiritu Santo mo man ni atong wali nga Espiritu Santo. Wa pa day ta maluwas day tag sila na may muwali. Naunaar ko ng kabuang o kaburingog na nining mga tawhana mo na nga ato sang ipakita ang aktibidades o makita po gani din nato ang ilang gidaghanon sa ilang pagpanghambog kay matud pa ipakita kuno nila nga niining December 29 kay 27 sila kuno magsugod hangtod 29 kay giawat man nila ang konferensya lagi nato, Brad Ron. Makita kuno ang gibag-on sa mga tao, bantog ra nga sa kadaghanon sa ilang mga taong nitambong kay nag-ihom silang baka, Brad Ron. Bantog ra ang baka nga baho kay tungod sa gidaghanon sa mga tao kay lain dining baka, Brad Ron, og gidaghanon sa mga tao kay mabaho di ay na nganong nangabaho man ang baka diha og Daghan pag yun tinulog daghan pa wa day tumaatos pagpadapat ba sa pag-usap-usap nagkataw-an na abot nun sa ning tinan-awa ning tawana atong ipakita, Brother Dever. Okay, Rev. Makita ninyo ang atong video, mga kaigsunan. Mao kini ang pipilas sa mga hulagway atol sa pagselebrar sa atong magtutudlo sa ika-85 nga birthday anniversary celebration Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. sa Disyembre 29, 2024. Kung nagalantaw kamo sa atong video, mga kaigsunan, makita ninyo ang gibag-on sa mga nanambong sa atong celebration. Dili na mo ipanghambog kay gamay ra man pero natinga mi sa among katbang ba among gihuna sa taliwala sa kadugayon sa pagwali sa PBC unya sila bag-o pa na rehistro, Bradron, sa Marso 6, similabang tuig 2024. Luyo sa kabag-o pa ni Ana Bradani sa atong pagtulunan nga narehistro sa Securities and Exchange Commission Marso 6. Marso 6. Oo. Kay ilang man ang gitukod sa Disyembre 29, 2023. Anya giduso sa gobyerno sa pagparehistro sa SEC, gi-approve sa Marso 6, 2024. nakita mo na nikalit lang lugar daghan nakalupig na diyan sa gidaghanon na mo nung sa tawhana nga di man kabalo mananaw na makita man natong gidaghanon. Ato pod nga gipakita ni Biren para pod ma-appreciate ang mga kaigsunan nga gikan sa ubang mga lugar nga mi gasto gyud og kantidad para sa pagtambong gyud sa konferensya in honor sa 85th birth anniversary sa magtutudlo. Okay, kining pagtambong ang uban representante man lang sa mga dapit na doon tungod sa kamahal sa palalito. Tinuod. O gani sa atong pag-celebration, Rev. Bradron nga nagpalupad man tagbalon. Ato na ipalapad. And 3, 2, 1. Happy birthday!
nahimo pud sila, nagpalupad pud sila balon. Okay. Kini laging tulisan sa sistema sa pagpamatod o kawatan sa kalihukan sa pagpamatuod sa PBCM. Muna itong gitawag og NPDM sila Reverend, kay kanang in, napulos, ang P, pangawat, ang I, awat-awat. Kinsa na silang nangawat og nag-awat-awat, amo ni si Dani og si Makarayo. Mayusab nga takdo. Kay celebration na to, ilang mo pong awaton sa Disyembre, palupad balon, palupad-lupad po silang balon, di awat-awat. Happy birthday, Master! O niya, ang pagpamatod kay iya man na sa PBCM, ilang man gidala, di pangawat. Karon, sa atong gipakita nga titulo nga ang pagkasinugo sa katawhan sa Dios, dili ikaw mismo ang magpaluna. Atong adtuan ang ikaduhang hugna sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Nag-una pa sa atong panahon, Brad Ron. Brad John Kenneth, Brad Deber, tungod kay namtas ikatulong hugna nga panahon. Kaya ang unang hugna nga panahon man sa Israel sa kang Hiuba. Sa panahon sa pagkasinugo ni Apostol Pablo, Brad John Kenneth, nahimo ba siyang sinugo? Siya ba ang nagpaluna siyang kaugon buot-buot ra ba niya ang pagkasinugo diha sa atong Ginoong Kristo? Atong basahon Reb diri sa Galacia 1:1 ang gingon, si Pablo apostol, kinsang pagka-apostol, dili gikan sa mga tao ni pinaagig tawo, kundili pinaagig kang Hesus Kristo og sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. O matinaw. Sa gikwaan natog ehemplo nga ang pagkasinugo sa katawhan sa Dios dili ikaw mismo ang magapahaluna, klaro. Sa panahon sa atong Ginoong si Kristo, o lahing apostol si Pablo, nagapahayag nga sa iyang pagka-apostol, ang iyang pagka-apostol, dili gikan sa mga tao, sa nabasa na to, ni pinaagig tao, dili day gikan sa tao, dili pod pinagig tao, kundi pinaagig kang Hesus Kristo. Dinhi masabtan nga Dios na sa Biblia, kung atong sabton wa lang ing nag-Dios man ni Kristo, pero kung dili pinaagig tao, kung dili pinagig kang Hesus Kristo, si Kristo ba'y dili tao? Tao pero gipahigawas niya nga lahi ang atong Ginoong Kristo. Og unsa pa sa Dios nga Amahan nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay. Busa sa panahon kang Kristo, naana ang Dios nga Amahan, naana kang Hesus Kristo. Isip si Pablo sinugo, dili pinaagi sa tao, dili gyud kita mismo ang magapahaluna. Karon sa diha nga si Apostol Pablo sinugo sa Dios ni Kristo ug sa Dios nga man, sa atong nabasa sa Galacia 1:1 sa gibasa ni Brad John Kenneth, Brad Ron. Sa mga tao nga nagadawat og nag-ilanas sa atong nakita og nabasa kang Apostol Pablo, unsa nay pagpakasama nila nga pagdawat nila sa sinugo sa Dios nga mao si apostol nga si Pablo? Sa mga tao, Reverend, nga nagtuo, nagsunod sa mga pagpamato ni Pablo, ingon nga siya wala mag-proclaim siyang kagulingon nga mahimong alagad sa Dios, kundi si Kristo og sa Dios mo may naghimo niya pagka-apostol. Nga katong Dios nga Amahan. Ang mga tao nga nag-ila, gidawat nila si Pablo, ingon nga si Hesus Kristo gayud. Basahon ako ang priba, Reverend. Dinhi sa Galacia Kapitulo 4, versikulo 14, ingon ini atong mabasa. Ngani, pahayag ni Pablo kini, wala kamo magtamay kanako ni manuhi tungod sa akong panglawas, nga misulay kaninyo. Hinunua, gidawat ninyo ako. Ito pa ni Pablo, nga daw usa ka manulunda sa Dios, nga daw si Kristo Hesus gayod. Nakita nato nga si Apostol Pablo, bisan di ay adunay pagkasakit sa iyang lawas, kay di man ipanghambog, bradron. Matingala man ta, anay nila ni Hermanis Macarayo, kung hisgot-hisgot panghambog kay na ako no'y pagpangayo training, pag-ayo sa masakit, trainingon ko nila. Nabitaw na sa PBCM, kamo na may mag-training diya. Karong Disyembre, Pizza 27, adunay dakong training nga mahitabo
dinhi sa PEDM. Kay pabalhino ninyo ang mga sakop na sa PBCM sa inyong gipanghambog nga pulong. Si Apostol Pablo, kung basahon ni mo ni sa ubang hubad, nagsakit si anini pero taliwala sa pagsakit. Gidawat si Apostol Pablo nga daw si Kristo Jesus gayon. Sa hubad ni sa Bibliang Katoliko nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, gitawag kani si Kristo Jesus mismo ang ilang pag-ila kang Apostol Pablo. Dili nga nagpa-Kristo-Kristo si Apostol Pablo. Pagdawat tungod kay si Apostol Pablo, ang iyang pagka-apostol kung gidawat man siya ingon nga si Hesus Kristo. Pagbulutan pod sa Ginoo kay nganong nasulat kini. Tungod kay dili siya makasulat og dili ang Ginoo mo'y nagsugo kaniya ang tanan niyang gipangsulat. Unsay puri ba, Brother, sa atong gisulti? Niya atong pagabasahon, Reb, sa unang Korinto, Kapitulo 14, versikulo 37, ingon niini ang nakapahayag, kung adunay maghuna-huna nga siya profeta o may hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magaila siya nga kining akong gisulat kaninyo, maoy usa ka sugo gikan sa Ginoo. Di matinaw nga ang gisulat din ni Apostol Pablo, tungod kay nakasulat na Brad John Kenneth, Brad Dever, Brad Ron, nga ang atong nabasa si Apostol Pablo, nga gidawat ingon nga siya si Jesucristo gayud mismo, dili man siya makapagsulat o wala sugua sa Ginoo, di nahilakip na kining pamahayaga. Kung Ginoo may nagsugo niya para ingon pod nga dawaton siya ingon nga si Jesucristo mismo, eh kinsa ba ang Ginoo nga gipasabot, Brad John Kenneth, nga mo'y nagsugo kaniya nga Ginoo kang Apostol Pablo para dawaton siya ingon nga siya mao ang atong Ginoong Jesucristo mismo. Atong basahon dire sa Juan Kapitulo 13, versikulo 13, ang giingon, nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo, og husto kamo kay mao man kana ako. Busa matinaw nga ang Ginoo nga nagsugo nga ilhon ang sinulat niya kung may hiyas ka sa pagkapropeta. Ilhon nimo nga ang iyang sinulat sugo sa Ginoo. Ang Ginoo nga nagsugo kaniya maong atong Ginoong Kristo. Busa katong nagdawat niya ingon nga siya Jesucristo mismo gayon, dili to buot-buot sa mga tao kay sa kapanahunan nila naagbuhat day ang atong Ginoong Kristo ingon nga si Apostol Pablo ingon nga si Jesucristo mismo gyud kay timan-an nato. Ang Kristo, mga mahal namong tigpaminaw, tuburan sa kaalam kay sa Mateo gani 11:27 ngadto sa 30 gitugyanan man siya sa mga butang samahan ug nanudlo siya. Busa si Apostol Pablo pod sa tanang mga apostol, Brad Ron, Brad John Kenneth, Brad Dever, siya lang ang pinakadaghan og sinulat. Busa naa makita lugar ang kaalam di kaniya. Nakaron, ang atong susyon, diin bagikan si Apostol Pablo Bradron sa wala pa siya mahimong diha sa atong Ginoong Jesucristo matawag sumala sa kasaysayan siya ang kinabuhi. Okay, Reb, atong susiyon ang kasaysayan ni apostol nga si Pablo sa wala pa siya mahimong apostol o alagad sa atong Ginoong Jesucristo. Dini sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na kubasahon rib sa Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 5, ikama na to sa city ngadto sa 8 ang pagbasa. Niya, ingon dinhi. Gisirkunsisyonan ako sa ikawalong adlaw gikan sa akong pagkahimugso, sa kaliwatan ako ni Israel, sa banay ni Benjamin, Hebrehanon nga natawag mga Hebrehanon, bahin sa kasuguan, Fariseo. Buti pasabot, Brad Ron, nga sa kasuguan siya sa una, sa wala pa sa atong Ginoong Jesucristo, wala pa siya masakop, naa siya sa kasuguan sa... Fariseo. Okay. Pero Israel nun yapon kini si Pablo sa banay ni Benjamin. Ato ipadayon Reb sa pagbasa sa city ngadto 8 ang explanation dayon ni Pablo sa dihang nana siya kang Kristo. O kung sa dayon niyang explanation, adtong didto pa siya sa dapit sa Fariseo. Niya. Ngani, sa city na ni, bisan unsang kadaugan nga akong naangkon kaniadto. Sa diya pa siya sa Pariseo. Kini ako nang giisip nga kapildihan tungod kang Kristo. Pagka nanatas ka matuoran di ay, ang katong imong gigikanan, nahimo na itong kapildihan. Atong Pariseo.
lugar nga naa siya nagpailalom. Ugma pa sa PBCM pa, Bretron. Kung naanatas PBCM, kadaugan na, Kung wa tas PBCM, kapildihan. Oh. Muna klaro nga pagka-istorya. So, maaninaw na og matagad na sa mga namiya sa PBCM. Nga wala na mo sa kadaugan kung dili na anas kapildihan. pinagi nining example. Oo, ni Apostol nga si Pablo nga ang mga nangagi niya nahimo ng kapildihan pag naana siya sa atong Ginoong Jesucristo. Ato ipadayon sa bersikulo 8. Sa pagkatinuod, ang tanan akong ginaisip nga kapildihan tungod sa labawng kabililhon sa pagpakaila kang Kristo Hesus nga akong Ginoo. Tungod kaniya kang Kristo, napildihan ako sa tanang butang. Og kini sila ginaisip ko ingon nga mga biya na aron lamang maako si Kristo. Oh, nakita nato nga tungod kaniya kang Kristo napildihan ako sa tanang butang, mapildigid siya ug ikumpara kang Kristo. Ug kini sila ginaisip ko ingon nga biya na katong sa una. Aron lamang maako si Kristo. Sa ato pa kadtong dili sa atong Ginoong Kristo mga biya na mga dunot lugar ba brethren Oh, tinuod. di na angay na akseptahon nakaron gipiho ba sa Biblia brother nga ang kadaugan naa na gyud sa atong Ginoong Kristo nga pagtulan puriso nga kadtong pagkaparsyong pagtulunan nga na siya napailalom sa kasuhan iya na kadtong gibiyaan kay ang kadaugan na sa atong Ginoong Kristo tungod kay siya naa na sa pagkatinawag nga gisugo siya sa atong Ginoong Dios nga Amahan o primarily ang atong Ginoong Kristo. Niya atong pagabasahon Reb nga ang kadaugan ni Apostol Pablo kay naa na siya ni Ginoong Hesukristo proyba sa Filipos kapitulo 3 bersikulo 13 hantod sa 14 ingon niini ang nakapahayag. Mga igsuon, wala ako mag-isip nga kini nahimo ko ng akong kaugalingon, hinuon usa ka butang akong ginabuhat, mao kini. Sa ginakalimtan ko ang nanagpangagi na, ug sa nagadasdas ako paingon sa anaa sa unahan, ako nagapadayon paingon sa dauganan. Ngadto sa ganti nga mao ang sa langit nung pagtawag kanato sa Dios, diha kang Kristo Hesus. Karon pag ingon ni Apostol Pablo Brad Deber kay imo manggibasa sa gikalimtan ko na ang nanagpangagi na iyang gidasdas ang paingon sa unahan ang dauganan kang Kristo. Hain katong nangagi na nga iyang gikalimtan ka na. Ang katong nangagi na nga iyang gikalimtan, katong didto pa siya siyang pagkaparisyo. Oh, mo na ibuti pasabot nato, no? Klaro nga ang iyang gikalimtan ang pagkaparisyon na kay kapildihan man tong tanan kung diha kang Kristo. Di mapildi siya kung magpabilin siya dito busa ang dauganan mao ang diha sa atong Ginoong Kristo. Kung ang Kristo mao pa panalitan ang atong magtutudlo Brad Deber, Brad Ron, Brad John Kenneth nga kini ang PBCM kapildihan nila kung wala sila sa PBCM. Labi na kung naka sa PBCM magtukod-tukod na hinon kag kompetensya sa PBCM. Mahimong duha ang kapildihan, Reverend, sa mga tao kung dili mo dawat sa pagtulunan sa PBCM o kadtong nidawat na nga mibiya po sa PBCM, mahitabo po gyapon ang kapildihan. Nakaron. Ari kita sa pagklaro. Tungod kay si Kristo, di man gyud maadto ang pagka-Kristo dito kang Apostol Pablo Bredron. Ganon. Pero tungod kay sa programa sa Dios gihimo ingon nga si Apostol Pablo ingon nga Kristo para pagdumala to kay si Kristo sa pagka-apostol ni Pablo tuwa naman mikayab naman sa langit Bredron sumala sa buhat kapitulo 9. Mabasa nato diha. Ang pangutana karon sa diha nga naa siya sa atong Ginoong Hesukristo gikalimtan naman niya ang nangagi na biya na ang parisyo ang dauganan na diha kang Kristo. Unsay iyang giwali brethren para panawagan ngadto pod sa uban di nahimo na siyang kasangkapan o sinugo ingon nga siya na mismo ingon nga mao ang Kristo brethren. Walay lain nga gihimo ni Pablo nga pagwali ang tao tawagon niya nga masakop diha sa usa ka lawas. Usa ra gyud dili duha. Kay kining PDM o PADM kay nagdala-dalas ngalan ni Master ang mulugar karon duha nay ngalan sa pagtulunan Pagtulunan. sa
sa gitukod sa Espiritu Santo nga si Master Katumanan. Kay kita pa ang una original, no? Oo. Nga nagdala sa wali nga Espiritu Santo. Oo, original niya. Kung dunay mo dala pag yun, gikan sa original mo na piki na. No, kay Oo. ato mang pamatud-an nga siya mismo nag-ingon nga 1967 nagsugod ang pagpamatik sa Espiritu Santo sa PBCM. Kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita nga kanang balita pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM 1967 na restro tuig 1971 ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Di priba nga original yun kay 1967 samtang sila 2024 24. Bago lang ni Subol. ningon din siya nga makita ninyo nga nagbaha nagduot ang mga tao inigtambong Ilabihang, hambugiruha. ilabihang hambugiro ha Yeah, prebahan o ako niya rin. to kay pagpangaon di baka ang uban Tungkol sa kadaghan sa tao, nagkasakit ang tiyan lagi bradron sa uban bag-o ba nilang release og pulong na, mo naron diha, gipaningla na. Karon prebahan ako rin nga si Pablo sa ilang kapanahonan sa nangalagad sa kang Kristo, tawagon man niya ang mga tao pinagis pagwali, ipahimutang gyud diha sa usa ka lawas. Dini sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church Rib, akong basahon sa Kolosas, Kapitulo 3, versikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. Og paharia ang kalinaw ni Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing, nga ngadto sa maong kalinaw, kamo sa pagkatinuod, gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas, og magmapasalamaton kamo. Sa pagkasinugo ni Apos Pablo nga dili buot-buot sa iyang kaugalan dili self-proclaimed messenger. Nakita nato nga gidawat siya ingon nga Kristo mismo. Og sa pagpamatuod niya iyang gipamatud-an ang mga tao kay nasakop na siya kang Kristo nga sa pagkatinuod kamo gipanagtawag diha sa maurang usa ka lawas. Pag ingog maurang o sa kalawas, dili kay dunay gikumparahan. Kay kung dunay gikumparan diha sa maurang sama-sama nga lawas, pero gingon sa usalang kalawas gipanagtawag kamo diha sa maurang usa ka lawas. Very specific ang gipahayag ni Pablo silang kapanahonan nga kung tawagon ang mga tao masuod ra gyud sa usa ka lawas, dili gid duha ka lawas. Ang pangutana, Brother Ber, haing lawas. O kinsa ang ulo niya na? Unsa ngalan sa maong lawas ang ulo niya na? Kinsa, Brother Ber? Ang maong lawas rin mao kini ang iglesia ug ang ulo mao si Ginoong Hesukristo atong pagabasahon dinhi sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18 ingon niini ang nakapahayag siya mao ang ulo sa lawas nga mao si Ginoong Hesukristo. Nya unsa man kining lawas nga mao ang iglesia. Makita nato nga si Kristo day ulo o founder. Siya ay leader sa lawas nga mao ang iglesia. Di ay daghan usa lang kalawas ang gitawag og iglesia diin. Giwali ni Apostol Pablo ingon nga siya si Kristo aron musulod ang tao sa ilang panahon sa usa lang kapundok o pagtulunan nga iglesia. Brother Kenneth, unsa ang ngalan sa mong iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga giwali sa pagkasinugo ni Apostol Pablo ingon nga gidawat siya sa kapanahon nan ingon nga si Kristo gayud mismo siya sa ilang kapanonan, Brother Kenneth. Atong basahon Reb, diri sa Roma Kapitulo 16, versikulo 16, ang gingon, pag pangumustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangamusta kaninyo. Busaon sa ngalan, Brother Kenneth, sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo, diha si Apostol Pablo nasakop sa ngalan, Brother Kenneth? Iglesia ni Kristo Reb. Iglesia ni Kristo. Di po na maukaron ang mga iglesia nga atong makita, no?
nagakalilain nga mga iglesia, naghisgot ta sa originality o original nga iglesia ni Kristo. Karon, sa diha na nga si Apostol Pablo, siya ang nag-ingon iglesia ni Kristo, magapangamustay sila ang usag-usa. Doon na ba'y kauban si Apostol Pablo ni atong panahon na mga mahal namong tigpaminaw, labi na nga gitulyo siya ingon nga Hesus Kristo. Aduna. Pero ang iyang mga kauban ba'y nagpadayon? Wala. Buti pasabot nga nitalikod sila o niundang. Wala mo unong, Reb. Wala mo unong. Mihunong. Hmm. Onsay priba o kinsay kauban niya sa kapanahonan, Bradiber, nga wala mo unong, kundi nihunong. Na, mauna ni ron. Atong pagabasahon Reb nga sa una, kauban silang Apostol Pablo, pero mingbiya umitalikod. Na atong pagabasahon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 15. Ingon niini ang atong mabasa nag-ingon. Ikaw nasayod nga silang tanan nga anaa sa Asia mitalikod kanako. Matud pa ni Apostol Pablo. Dugang pa dinhi. Ug ang uban gani kanila mao sila si Figelo og si Hermogenes. Mao ka na ito nabasa rin. Agoy. Reb, kini nga gibasa, kakatawa tanong kay takdo kini sa Ebanghelyo ni Master. Sayod ang mga membros PBCM nga sa una mag-Ebanghelyo si Master, ingnon ni Master dayon nga kanang Ecclesiastes 1:9, husto ra ba na nga ang nakasulat sa Ecclesiastes 1:9 ang namaw ko nadto mamaw pag-usab. Ngano nga balik-balikon sa magtutudlo da, mao di ay kay sa unang panahon kini bang pangalan nga Hermogenes ba tamiya day ni og kauban. Si Pablo nagpahayag sa gibasa ni Bradiber, kauban, may kauban siya nga mitalikod kaniya. Kinsa ang usa nga mitalikod nga ingog kauban ni apostol nga si Pablo silang kapanawnan nga si Pablo sa gibasa gidawat ingon nga si Hesukristo. Oh. Uy naa si Pigilo og si Hermogenes. Tamiya gid ni si Hermogenes yon. Kay kung naapan ni si Hermogenes sa una, makarayo ang apelido ni. Na. Galing walang butang yung kapilido. Tanawa oh. Matinaw. Magkakatawa lagi ta, Bredron. Dili man ni amo binaba, mabasa ba? Na mao nga nga Ikaw na sayod nga silang tanan nga nasa Asya. Wa pay labot si Pigilo ug si Makarayo Makarayo naman. Hermogenes. Hermogenes. Oh. Nga mitalikod kanako katong tuwa sa Asia. Oh. Sama usab Bredron nga ang nahimong chapter president si Lopez diri sa Libungan. Kabaruyan, libungan. Oh. Karon nahimo ng nalimbungan, ang limbungan. Sakop ni sa North Cotabato. Nitalikod na kay si Makarayo may ilang gisunod. Ha? Nakaron. Kanabang pagtalikod nga wa na sila mosunod sa kang Apostol Pablo gihimo ingon nga Hesukristo, Brad Kenneth. Unsang buot pagtalikod? Talikod ba nga may pagbalik ba? Sumala sa Biblia, Brad John Kenneth? Matong basahon Reb diri sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 19 ang giingon, sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato kay kon sila ato pa managpabilin sila unta uban kanato apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. Nakita nato sa pahayag sa mga apostol kay sa atong natun-an Bredron sa ikaduhang Timoteo 2:15 no, sa unang hubad sa King James version. Pag mo bahin-bahin ta sa pulong, nakita nato nga sa gipahayag ni Apostol Pablo mitalikod si Hermogenes. Unya sa pagtalikod ni Hermogenes atong gisusi unsa nang pagtalikod mibiya dito bang si apostolan nga ang pagbiya dili man gud sila kauban diha ni ana busa wala na sila magpabilin diha sa pagkakuyog kay ang kakuyog ni Apostol Pablo kakuyog po ni Juan kay usar man sila. Unya kay nitalikod naman ni si Hermogenes wala na magpadayon diha sa pagsunod. Ingon nga si Apostol Pablo ihimplo diha sa kapanahonan sa atong Ginoong Kristo ingon nga siya mismo si Apostol Pablo nahimong ingon nga Kristo. Pero Bredron, mao man ni ang dagan sa ikaduhang panahon gikan sa panahon kang Hiuba sa panahon kang Kristo. Siyempre, ang ilang giwali sa Colosas 1:27-28, si Kristo sa tanang dapit. Busa kay si Kristo man sa tanang dapit, si Kristo nagtukod man og iglesia, diya gyud gipasulod.
Onya sa pagsulod na diya sa maong pundok kay kadtong pundok ni Kristo mao man ang dauganan. Katong pagwali nila kang Kristo tali sa atong panahon nga nagwali tag Espiritu Santo na bradron sa tagna nga natuman na. Kini bang atong pagwalig Espiritu Santo nga gitulis sa mga tulisan, gikawat sa mga kawatan nila ni Hermogenes makailang giawat nga ang nagwali sa Espiritu Santo ang PBCM karon sila na kunoy katumanan kay luwason na punta diha sa ilang padim. Gisulti ba ni Apostol Pablo daan nga hinungdan nga aduna gyoy mga katawhan nga muda na sa wali sa Espiritu Santo nga kitay katumanan bradron? Gisulti ba? Gisulti riberen ni apostol nga si Pablo, nga kini si Pablo gidawat ingon nga si Hesukristo gayon, nya gibiyaan ang nisang Hermogenes sa ilang kapanahunan. Isulti niya nga kining pagwali nila sa maayong balita sa ngalan ni Kristo di magpadayon kay di pa maong kahingpitan. Kay ang but pasabot bradron sa ilang panahon samtang ila pa dito ang kahingpitan pero gibinlan og dili pahingpit kay para sa programa sa Dios nga moatubang di ikatulong dakong panahon sa pagpamato diya na sa Espiritu Santo. Tinuod ka na, kaya dili man matubang ang pagpangalagad sa dapit na sa Espiritu Santo, ug dili ni tagag kinutuban ang pagpangalagad Panahon. kang Kristo sa iyang kapanahunan. Basin mo ingon sila bradron nga kining mga ministro mao din ning gibiyaan sila ni Hermogenes makarayo nga sama atong gibiyaan si Apostol Pablo ni Hermogenes. Pero wa lang toy apelyido karon na ay apelyido na apelyido makarayo. Oh. Mauning gibiyaan sila kay matumo-tumuon, nagtumo-tumo bata nga mawala ang wali nga Hesukristo bradron. Dili tumo-tumo riberen kay may malig-on kita nga basihana sa Busa Biblia. atong gihangyo ang mga kahigalaan nato nga lain nga reliyon nga dili nila ikasuko kay dili man ta nagsamad sa ilang balatian kon ato nang gisulti. Correct. Pero kung sabto nila nga nagsamad mo Brad, kamong mga ministro sa PBCM kanamo tungod kay nagwali mo yung Kristo. Granting, kung nagsamad mi, si Apostol Pablo na ang nagsamad og ang Dios nga si Kristo. Kay mo may nagsugo ni apostol nga si Pablo. Sa atong nabasa sa unang Korinto 14:37 gani makita nato para pag-remind nga mauni ang gisugo ni Kristo di kang Apostol Pablo nga siya mao ang Ginoo nga nagsugo. Nakaron, haay ng prueba brethren? Okay, basahon ako ang pre-bar sa Biblia nga maayong balita Biblia Catholic edition Hiligaynon or Inilunggo. Basahon ako sa gingonan ni Reverend nga dili lang ikasakit kay basahon na magidamos sa Biblia ang prueba ingon nga basihanan pod sa mga matuod nga mga ministro sa PBCM. Balikan nato brethren nga makita ta nga nag-istorya lugar no. Oh, now. Ang buot na itong ipasabot, brethren, nga dapat ikalipay nila kay gibuksan na to ang ilang mga salabutan. Unta gyud, ikalipay gyud unta. Mao na, ang dili na to ikalipay kung nagtumo ang mga ministro sa PBCM. Kami lang ang nagwala-wala uwad-on ang wali nga Kristo. Unya ikaduha pud rin basi mingon sila nga basig inyo ng Biblia ipabor dili kay Biblia ang Katoliko man eh. Sa makita nato sa wa gani basa brethren. Maayong balita. Naka-display ang maayong balita Catholic edition Hiligaynon. Hili lugar tanga hilig aning gaynon. Hiligaynon ni part sa language ni nga Hilonggo ba Ilonggo. ang gitawag Hiligaynon kay hinilunggo man eh. Okay, basahon ako ang pahayag ni Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 ingon ini ang atong mabasa. Kay ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kun ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Timan anta mga higalag mga kigsunan sa gibasa ko sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga doon na daw sila kahibalo ug doon na kuno sila pagwali sa pulong sang Dios nga gihatag daw diha kanila kay kanang bugay ginbugay hatag man na. Pero matud pa ni Pablo katong pulong sang Dios nga ilang giwali dili pa hingpit. Unya doon na po hingpit nga moabot ang dili hingpit nga mao ilang giwali magataliwan or mawala. Karon ang pangutana brethren, kung ang pagwali nila sa pulong sa Dios nga gihatag kanila nga giingon sa Hiligaynon hindi pa hingpit, di pa dayto hingpit kay may hingpit nga moabot. Pag moabot na tong hingpit, tagna man eh. Mawala na to ang kadtong gitawag og dili hingpit katong ilang giwali nga pulong sa Dios. Gipatinaw ba ni Apostol Pablo brethren unsa ang pagwali sa pulong sa Dios nga dili pahingpit kay sa atong nabasa na sa ikaduhang Timoteo 2:15 nga ang mga alagad sa Dios kinahanglan makamao nga mubahin-bahin sa pulong
pag iparesulta na brethren, unsa ang pagwali sa pulong sa Dios nga dili pa day tumao ang kahingpitan, pulihan pa to kay mawala pa. Okay, si Pablo man mo nagpahayag niya, Reverend, si Pablo sa batong agpahayag kung unsa ang ipasabot nining pulong sang Dios nga ilang giwali pero dili hingpit ug kini mawala. Dinhi sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Biblia gyapon nga Catholic edition hiligaynon. Niya, Roma 10:17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mo ning giingon ni Pablo dili hingpit og mawala, nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Musa matinaw Reverend nga si Pablo nagpahayag nga ang ilang buluhaton sa pagpangalagad kang Kristo pinagis pagwalis maayong balita dito magpadayon di ay mawala kadto kay dili pa mao ang kahingpitan ug dunay mupuli nga hingpit nga maayong balita. Oh. Timana nato nga ang sequence, ang nag-una ang panahon kang Hioba. Mawala ang wali nga Hioba sa Jeremias 31:34. Nisunod ang kapanahonan sa atong Ginoong Kristo. Gitudlo nga mawala pud ang pagwali sa atong Ginoong Kristo sa kahulugan nga adunay paabuton nga modala sa wali nga dili na Hesukristo. Unsa man ang wali nga mupuli sa atong Ginoong Kristo, Brad Kenneth, nga wali nga kini natuman sa atong kapanahonan og kon matuman na dili na pwedeng pagatumanon pa ni adtong lain nga mga impakta o impakto. Atong basahon Reb diri sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyong nanag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga malulunda nangandoy sa pagsudong. Brad John Kenneth, kung mawala ang wali nga Hesukristo ang mupuli, unsa na nga wali sa imong nabasa sa Biblia? Ang waling Espiritu Santo Reb nga atong giilang nga si Master. Sa katumanan Brad Jan Kinit kinsa ang mga tao nga nagawali sa dapit sa Espiritu Santo. PBCM, Walay lain PBCM ug dili mao ang PDM. okay. So matinaw Reverend sa gibasa ni Brad Jan Kinit nga tungod kay mawala man ang pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo, gitagna nga dunay mga tao nga magahimo sa pagpangalagad pinagi sa pagwali na sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga sa makadaghan atong giangkon nga kitay katumanan sa walay ko kaulaw. Ngano man mo gamit ta sa terminong walay ko kaulaw kay na may mga ubang pagtulunan nga di mo dawat nga kitay katumanan nining tagnaa. Munang gamiton ang terminong walay ko kaulaw. Pero kung kining termino nga walay ko kaulaw, gamito na gani sa dili na sa pagtulunan sa PBCM, sama sa PADM or PEDM, amo na giingon nga mga wala gid moy ulaw. Ngano? Kay ang PBCM mao gid ni ang original nga katumanan sa tagna sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Mao na tinuod. So dinhi nga nagawali lig-on og biyaan mubalhin dito sa laing pundok. Ang ligon di na ligon, gabok na. Oh, mo na gitawag og sa kang Apostol Pablo pa nga wala sa kang Kristo nga pagtulunan kapildihan to. Kay ang kadaugan diya kang Kristo. Busa maupod kay naghisgot man kag original Bradron, klaro man Brad Demer, Brad Kenneth, no? Plaster man ta dinhi sa atong mga pagpamatuod o sa atong pagwali karon. Atong makita nga kung adto di ay sila sa tulisan og mga kawatan sa pagpamatuod nga giawat-awat man guning among pagpamatuod, wa gyud moy nada diha. Kay kun ang tagna matuman na kay nagwali naman og Espiritu Santo mga mahal namong tigpaminaw ang PBCM, wala nay kahigayunan o kadaugan o kaluwasan kung naa ka sa PADM. Kalaglagan ang inyong padulngan uban kang Hermogenes makarayo. Kay kung ang tagna natuman na Reverend, di na kinahanglang tumanon pa. Kung doon na may mutuman sa natuman na, munang giadresan na mog mga tulisan og kawatan. Kinsa ning panahon na karon nga mulugar nga tulisan og kawatan. Ang PDM ngano man, doktrina sa original nga mga matuod nga katawan PBCM mao gi-apply ninyo diha sa PDM di kawatan og tulisan mo. Kay ni apa Brad Ron, Brad Eber, Brad John Kenneth.
Nabagoy tagna nga matuman na tumanunon pa. Wala na gyud na. Pag ang tagna nga natuman na, sama nga nibuto na, sama sa usa ka pusel, usay bala, nibuto na. Pag nibuto na, mubuto pag utro, duha day nay bala. Mao na. Og basyo Usara na. may katumanan sa tagna. Correct. Di, usara pod ka buto. Pag nibuto na, ang tagna nga hingpit nga magwali sa Espiritu Santo, ni Anas PBCM. Nakaron, giingon ni Apostol Pablo nga, usara kalawas, tawagon ang mga tao diya sa pagtulod ng kang Kristo, usara. Sa kapanahonan kay PBC man ang nagdala sa wali nga Espiritu Santo. Pagka magbahin-bahin, sugot ba ang Biblia nga mabahin-bahin nga naapoy lain nga nagwali sa Espiritu Santo aside lugar nato? Dili may limon nga sa sinugdan kauban nato sila kay sila magay ni niingon mangganis makarayo Brad Deber nga diya natagikan. Diya natagikan. Kanang porsyon na ato manang mabati nga pamatud-an nga kanang pulo nga diya tagikan. Diha na po tagikan. Diha na po tagikan. Deklaro nga kita'y original. Ang pangutana, ang Biblia ba nagtugot ba sa pagbahin-bahin nga mabahin ang wali nga Espiritu Santo, Brother Eber? Na dili gid Reb, atong pagabasahon sa kini nga Biblia ang pulong sa Dios. Eh kung dili man di ay mosugot ang Biblia, gabula-bula lang day ning baba ni makarayo nga sila'y katumanan kay di man di ay pwede mabahin ang katumanan. Ang modala na ang katurang tinuod yun nga katumanan dili kay nagtuman-tuman pero di ay dito kawatan og tulisan. Ang priba sa imong gibasa ang pulong sa Dios. Diin sa ang pulong sa Dios nga Biblia sa kapitulo bersikulo og unsang basahon na Brother. Ni ato pagabasahon sa basahon dinhi sa Judas kapitulo 1 bersikulo 17 hangtod 20. Ingon niini ang nakapahayag 17. Apan mga hinigugma, hinumdumi ninyo ang giingon kaninyo. Kaniadto sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon sila, sa ulahing mga adlaw, mutungha ang mga taong magbiay-biay kaninyo. Og ang ilang sundon, maulang ang ilang dautan nga mga tinguha. Mao kana nga mga tao ang maghimog pamaagi nga kamong mga tumutuo. Magkabahin-bahin, gigamhan sila sa ilang tawhanong kinaiya. Wala kanila ang Espiritu Santo. So, Busa kung sa di pa nimo tiwason ang pagpadayon sa pagbasa sa bersikulo 20, Brother, nakita nato nga gigamhan sila sa tawhanong kinaiya, wala kanila ang Espiritu Santo. Kay matod pa gitagna dinhi sa mga apostoles sa ulay maadlaw nga mo kana nga mga tao ang magahimog pamaagi nga kamong mga tumutuo magkabahin-bahin. Ang nagahom din nila tawhanong kinaiya. Dili sa Dios. Dili sa Dios. Ang baba ni Makaro, si Master nagpadayon din pagpanudlo ay nagpadayon pagpanudlo sa ato pa kining Biblia karon nga Judas 1:17 hangtod sa 19 nga gibasa nihaom na lugar ni ninyo nga pagbahin-bahin. O niya, unsa man din sa bersikulo 20 ko ipadayon ba, Deber? okay, ingon ini ang nakapahayag sa bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, paglig-unay kamo sa inyong balaan nga ginatuuhan. Pagampo kamo nga giniyahan sa gahom sa Espiritu Santo. O di, kung may gahom ang Espiritu Santo, may gahom po siya nga kung mag-ampo tagigiyahan na o kamo naan ninyo ang Espiritu Santo pa diyon ni Master, hain man ang giya ninyo, nga naputol og na kontra man ninyo ang Biblia, unbiblical naman, kay dili man gusto ang Dios nga magbahin-bahin sa pamaagi sa pagwali sa Espiritu Santo. Unsa, nabuta mo? Makarayo? O, kini. Unya, pagkadawat na nga naana, natuman na ang Espiritu Santo nga giwali sa PBC, ikaw may nag-ingon nga ang pagdawat na sa PBC mao na ang kahingpitan. Unsa man gibungaw na ka bata pa? Labaw nagmatiguang ka na ang una. Unsay priban ini mga malamong tigpaminaw. Siya mismo sa dinhi pa siya sa PBCM pagkapadim na niya nawa na nawad-an nagbuot ba? Niya ato pamation si Makarayo. Okay. Hermohinis Makarayo. Imo ingon nga basig nasaipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunongon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diha karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat
mauna na ang giingon nga ni anana sa pagpangalagad sa PBCM, ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat, mauna na ang giingon nga ni anana sa pagpangalagad sa PBCM. Perting tumpaka Reverend ang pahayag sa presidente ug founder sa PDM nga ang hingpit di nga pagdawat mauna ang pagpangalaga diya sa PBCM. Sa ato pa, ikaw mismo Mr. Macarayo mo nag-ingon nga ang hingpit nga pagpangalagad dinhi sa PBCM. Lakaron kanang diya pagdawat. ang pagdawat ug hingpit nga pagdawat ug pagpangalagad sa PBCM. Busa wala na diay hingpit nga pagdawat ug pagpangalagad diya sa PDM kay imong gipamatud-an nga dinhi lang gid sa PBCM. Ang hingpit diya ang pagpamakak na. Oh, diya bakak na. Pag matod pa ni Macari sa kontra niya si Bendilio basta maahid gani siya nga makaibabaw siya sa katarungan. Ako pa anak Bendilio kay nasudlan imong katarungan nga nadungog sa mga katawhan. Uy, magtabon na lang ko, magtago ko, magbulukot na kaghabol. Bulukot na kaghabol, ane? O niya gamiton ba ng termino, punggak ang argumento mo. Nakaroon din punggak po ang argumento nimo. Kaya ikaw may nagstorya nga ang hingpit nga pagdawat o pagpangalagad, PBCM raman. Kugiman mo basa og pulong sa Dios. Ang Biblia. Bebasahan ng gibasa ni Brother Judas 1, 17 hangtod sa 20. Og musugot magpagbahin-bahin. Pangita, makadaog ka. Og makakita ka nga ang Dios uyon sa pagbahin-bahin. O niya, i-prove Macarayo nga ang nibiya mo'y wala nagbahin-bahin, ang gibiyaan mo'y nagbahin-bahin. Karon mibiya gid mo'y nagbahin-bahin. Karon Brother John Kenneth, kay giingon man nimo ganina Bretron, nga gisulti na ni Master nga kanang Biblia husto na sa Ecclesiastes 1:9 nga history merely repeats itself nga mabasa nato na sa The Living Bible o sa The Book nga Biblia. O nga sa atong pinulungan, ang namaog kaniadto, mamaw pag-usap. Kung si Apostol Pablo gihimong ingon nga Kristo, dili to kasupak Bretron kay ang gituhan nga Kristo wa may nagsugo sa pagpasulat niya na para ingon nga mahimo siyang Kristo. Sa kapanahonan diya sa PBC Bretron, naba po'y gihimo si Master nga ingon nga Kristo Brad Dever sumala sa kasaysayan pod sa atong panahon Brad Dever. Okay, Reb, ni ato pagabasahon dinhi sa ato ang Biblia, Reb, kining naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Nga ang kauban niini sa katabang nato sa pagsulat Brad Dever, Mausi Danilo Tinakwa nga atong isunod mo'y sekretary na sa ilang padim. sa PEDM. Okay, makita man nato. Makita Unya, nato. makita pud gani din nato nga si Shailani ang gihimo na pud niyang katabang nini pagpriba nga kini ni guwa kini ni first printing Brother Atong mabasa dinhi first printing October 10, 2014. na karon unsay gihimo ni Master sa iyang pag-ebanghelyo nga nakasulat ingon nga naa sa atong kapanonan sa Biblia sa Espiritu Santo nga gitawag mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Brother. Ni atong pagabasahon sa chapter 1 verse 106 to 107. Ingon niini ang nakapahayag, Reb. Matud pa dinhi. Dunay panahon nga si Master nagpakita og panig-ingnan o simbolo nga iyang gipakita og gipadungog sa mga tao sa panahon sa iyang pag-ebanghelyo nga iyang gipatumong ngadto kang Charlie Eugenio. Mahitungod sa dagway ni Hesukristo nga gitaliwad-an ni Maria ug ni Jose. Dugang pa diri, sulting Master, Loy, tan-aw ba? Maukad to nga mitan-aw si Charlie. Loy, ikaw rabani. Matod ni Master nga nagtudlo ngadto kang Hesukristo. Kung mao, gipakita di ay ni Master mga mahal mong tigpaminaw nga iyak pud kung gihimo nga ingon nga Hesukristo dili ko Dios. Kasi Hesukristo sumala sa Juan sa kapitulo 10 bersikulo 27, no? Sa Biblia nga si Kristo magbalantay sa karnero gikan sa 27 ngadto sa 29 sa Juan. Busa si Master gihimo ko niya ingon nga Kristo pagbantay sa mga karnero kaya mga karnero sa Ezekiel 34:31 bretron nagsimbolo man mga tao nga bantayan ang mga tao ni Master. Mao na nga being a chief minister atong gipasabot sila nga di sila magpailad nining kang Hermogenes Macarayo di gihimo ko niya nga Hesukristo. Si Apostol Pablo pod gihimo ni Kristo ingon nga Kristo. Unya naapoy ni biya niya nga si Hermogenes karon pod si Hermogenes
ni biya pod pero unsay pangako ni Hermoines nga wa niya tumana kay bakakon siya gitalikdan niya sa master makikontra na gani sa mga explicar ni master na nya tong patalinghugan si Hermoines Macarayo bradron. Okay, atong maminawan ang presidente ug founder sa PDM, Hermoines Macarayo. Pangutana, kinsa man di ay ang ato daing labaw. Di ba si Master? Nya kay si Master man, asa man gibilin ang pagtulon ang PBCM na mas kamot ni Riberin. Musugotag sa dili. Ang mga tao gyud diha gyud gibili ni Master sa mga kamot ni Riberin. Inana ra gyud nga sistema. Ang ako lang makalao mo. Dili og dili gyud ko kabiya ni Riberin sa prangka nga pagkaistorya. Unay among ipaningil nimo Macarayo. Asa naman ang imong gingon nga makalao mo? Dili og dili gyud ko makabiya ni Reverend. Karon kumusta man ibiya man ka? Dinaan ka sa sistema sa pagka yawa o dautan kay namutbot naman ka. Oh. Sa ato pa si Apos Pablo kung gihimo siya ingon nga Kristo bradron. Oh. Si Kristo nga tinod bradron gilo iba ni Judas Iscariote. Busa si Apostol Pablo gihimo nga ingon nga Kristo pero gilo iba ni Hermogenes. Karon pud kang master kay history merely Oo. repeats itself sa propesya ni master. Ikaw rin gihimo po ingon nga si Hesus Kristo. Ako pa'y nagtudlo niya. Oo. Ako pa'y luwason nimo. Kabuang nga Gibiya ang pod ni Hermogenes Macarayo. Mga mahal mong tigpaminaw mga kaigsunan, makita nato matinaw ang gipahayag sa atong magtutulo nga labing napamatud-an siya nga siya gyud ang Espiritu Santo kaysa makadaghan natong pagtuon sa Juan 16:13 ang Espiritu Santo nga si Master sa ato nang naila magtug-an sa butang umalabot. Wa pa niya buhata mismo na si Sergio Haron ang nagpamatuod nga gisultihan na siya ni Master nga maglain ni si Hermogenes Macarayo. Niya ang pangpamugat sa panglas sa propesya ni Master dito sa usa ka ebanghelista. Wa man nato madunggi na bradron sa tanang mga tao, especially kang Sergio Haron ra gibinlan siya nga ipagbantay kay kanas Macarayo magtukod nag-iyang kaugalingong pundok atong pamation. Okay? Sa una sa tig-alot pa ko ni Master. Si Master nag-istorya na ko nga Sergio, maay kayo muwali si Macarayo da. Oo, Master, maay kayo muwali. Yan siya nga. Muabot na ba ang panahon, Sergio, nga? Magtukod ang ihang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Mao, Master. Siya, magtukod ang ihang kuan, pundok. Mao na yung istorya ni Master. Sa tinuod lang. Natuma na karong mga panahon na. Ako, wa ko mutuo nga. Nga na, bisag si Master, gituuan ako nga, kuan, Dios. Pero, di ko makatuo kay si Macarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali. Mura biya po si Reverend. Nagkauban mi gwali. Pero, wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga pundok. Mga kamahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, napamatud-an nga si Master Espiritu Santo. Taliwala sa mga ubang mga tao nga dili sila mooyon nga si Master, nakapapatinaw pagsamot. Kining ilang gibuhat kay gipropesya na ni Master didto pa sa usa namo ka ebanghelista nga si Sergio Haron. Musa natingala din siya sa pagkadungog na niya sa mangwali nga naglain na. Ni konklusyon siya tinuod gid ay ang gisulti ni Master. Busa sa tanang mga membro sa PBC may pay mo balik mo ni ana nga nagpasakop mo pero nahinay ka na ninyo kay gisudlan na mo sa espiritu sa kaburingog na naara na ninyo. Pero wala mi tuyo nga pugngan mo kay dili man mi Dios, tao mi. Busa kabalo mi nga modawat. Kung Dios na ang maghukom nga di mo dawaton, aw tingali pero kami dili mo makaapabot nga dili mo namo dawaton. Sasabakan kung mobalik man mo dinhi sa Bukas- pagtulon ang PBCM. Bukas ang pultahan. The door is open for those who are unsa? Willing to come back. Oh. Balik. Mo na dili willing nga muambak matud pa ni Brad Rone. Willing
nga mukambak. Balik mo kambak. sasabakan sa pagtulunan sa PBCM. Okay, miabot naman ang oras. Among gihangyo ang mga nagsunod garon nga ipaday ninyo para makuha pa ninyo ang dugang pang mga information o mga ebanghelyo ni Master nga tinuod gyud siya nga siya Espiritu Santo kaysa pa may tabo gisulti na niya daan. Hangtod diha ang among kalagad kini ang inyong Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas di Eugenio Senior, ug sa ngalan sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kiniusab inyong igsoon, Evangelista, Brother Debs Rizaba. Kiniusab yung igsoon, Brother John Kenneth L. Mangalos. O kini usab ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.